and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Bangag silong. Siyo, tabangi ko ini siyo. Kay naghuot ng akong dughan siyo. Wa ko mahibaw kung unsay angay na kong buhaton bangag silong. I-relax lagi una ang imong kaugalingon. Maminaw ka na ko og imong sundon aron mabutan ka. Una ha pag-usab ang imong kaugalingon, Tor. Kay kung di yun gani ka maminaw na ko. Wa nagipuruhan nga mulampos kasi mong misyon nga mausab nimo ang kinaiya sa uban. Oh, come on! I-relax lagi una ang imong kaugalingon. Bida oy. Uy, kalaki ning kinabuhi Bangag silong. Hoy, Tor! Asa ka, hoy! Asa ka, hoy! Ah, baya. Tor! Kaniyo to na! Ako sa kong osyo! Ha? Madlunguna yun ni mong yawa ka, oy! Di man hinon maminaw na ko! Oh, come on! Madagot ko sa di pa ko mo pauli. Hi, Ming. Uy! Lindo? Sa may mong tuyo? Hadlock na kaming. Wa ko'y daw tang tuyo na mo. Gusto lang ko nga dapiton ti ka o paniod to. Wa ko'y panahon ni mo, Lindo. E pag-alis agianan, bi? Sam ka? Samgay problema ni mo. Iko no ko, be! Ayaw lagi paglutnot. Naay mga tao, Lindo. Musyagit mo ko ron. Pakikistoryar ko ni tarong. Ato ning husayon kung doon naman kay dakong pagdumot na ko. Sayo-sayon. Kung sila si tatay, nanay, o si Mirasol, gipasaylo na kasi imong gibuhat sa among pamilya ka ni Adto. Ako, wa. Labi na sa imong gibuhat ni Arturo. Wa kay basihan sa imong mga pagduda na ko, Ming. O gawas pa, ana, angay ganit kang malipay karon. Nga nawa na to si Arturo. Suma! Limpyo ba gudtong pagkatao ang imong bayaw? Wa, to'y ayaw nga tao. Ang tanang bisyo ato, iyang gihimo. O basin nalimot ka? Ang imong igsuon nga si Mirasol, nag-antos tungod niya. Unya, ninugon pa ka siya pagkahanaw karon? Dili na tinuod nga nag-antos ang akong igsuon ni Arturo. Waday ka may bao. Pangutan as Mirasol. Imo magyod siyang igsuon. Ang tanang mga problema sa mga igsuon, gisulti na niya diri nako. Way ayo ang tao may magilabanan kani. Tungod kay si Arturo usa ka demonyo. Demonyo kinaiya. Way adlaw gabi nga dili maghilak sa konsumisyon ang imong igsuon ni Arturo. Og mao'y hinungdan nga imo siyang gipapatay? Usbon ko, Ming. Usbon ako. Wa ko'y kalabutan sa kamatayon ni Arturo. Tumo lang na sa mga tao nga nasinan ako. Pero limpyo nga kong konsensya. Nga wag ko'y daotang gibuhat nga to niya. Wala tayo angay lalisan pa, Dindo. Basta ako, dako kong supak nga imong pangasaw-on ang akong igsuon. Sige, bye! Maldita gini babayan ada. Mo ni atribida kayo sa kong kinabuhi. Pero sagdi lang, may adlaw ra ka. May adlaw ra gyud kanako, Riming. Nakita ming Dindo dito sa gawa simbahan. Abi nimo, iyagi kong atngan dito. Mao ba? Unya, unsa may gibuhat nga nimo? Mer, naibaw ko nga doon na kay gitago na ko. Ha? Unsa gitago ba? Imo kong igsuon, pero ako di mo sultihi sa tanan. Diretso hara ko pagsulti, Ming. Unsa ba akong gitago? Tinuod ba nga nag-antos ka sa inyong pagpuyo ni Aning Arturo kaniadto? O, nganong nakapanguta naman ka, ana? Gayod lang. Kay imo kong igsuon.
Di na ta maghiskot, ana. Unsay di na ta magiskot? Mauna gisulti ni Dindo diri nako. Ngaway adlaw o gabi kuno nga dili ka magilak sa imong problema ni Arturo. Husto na, Riming. Patay na si Arturo. Og dili na ta maghisgot pa niya. Pero Mer, naglipok yung kunimo. Klaro kaayo ang mga ebidensya kani adto nga si Dindo maog yung gitumbok nga suspek sa iyang kamatayon. Huyang ang atong mga ebidensya, Riming. Usay huyang. Ha? Naapa ang mga ebidensya, Mer. Lakip na ang mga tao nakasaksi sa gibuhat ni Dindo. Unya karon, nakigsuod ka pa niya. Husto na! Wala tayo anging lalisan na ng butanga. Pasensya na ka, Mer. Kon kamo, nagpailad atong tawhana, ako dili. Kay bisag unsa pa may katarungan ni Dindo, wa gyud siya katungod nga iyang kutloon ang kinabuhi sa usa ka tawo. Og labi nang di gyud ko motugot nga siya maoy imong pilion aron maoy ihulip nimo ni Arturo. Husto na lagi! Anong imo mo ko gisag pa? Usbon ako, ha? Wa kay katungod nga mumandar sa akong mga desisyon. Ako ning kinabuhi og way magbuot ako. O bitaw, imong kinabuhi. Pwes, kung maunay imong gusto, mas may paog hikalimtan na lang ko nimong igsuon. Wiset! Ngayon nahibo ba ito na ako? Pasaylo ako, Riming. Pasaylo ako. Unsa may inyong gilalisan? Nasuko siya nako, nay. Nga ako siyang giingnan nga dako kong supa kung si Dindo mo iyang pilion. Ikaw sa Riming ba? Nga naman sa ba? Nga sultihan pa man nimo ang imong maguwang bahin ana. Ay lang ko siyang but-egon sa iyang gusto. Pasagdihin na siya. Sayo na kaayo ninyo, Tiger. Jer. Nga moingon mong pasagdahan si Mirasol. Pero, wa mo mahibaw kung say linugdangan unya kung simba ko, mahitabo nga madayo niya na tawhana. Maora na inyong gilalisan og maayo, ha? Nay, igo lang kung may pahungaw sa akong opinyon. Pero nahibaw ko nga, wag gihapon ko'y mahimo. Kung maugyo iyang desisyon sa kinabuhi, bahala siya kung maugyo na iyang gusto. Taba. Ngayon namuha man ang imong naong. Mauni, ebidensya ni Tay. Mauni ang gibuhat na ko, Tay. Bida. Gikalitan ko niyag sagpa. Tungod lang kay may pagawas ko sa akong opinyon nga di gyud ko gusto nga si Dindo ang iyang mabana. Dili gid maayong mo sangpot pa mus pag dinapatay tungod lang ni anang mga butan ng Riming. Mao. Kasabot ka, Riming. Abade. Ha? Dili na maayo, ha? Sige lang ka na. Uga ka akong tutunlan gud. Nay, ang ako nay ba, mibati lang gyud ko nga ako siyang igsuon, nay. Sayop day na, nay. O concern man kayo ko sa iyang kahimtang. Kay kung nag-antos man si Mirasol sa mga kamot ni Arturo kani adto, mas labig yung ngilad nga pilion ni Mirasol ang tao nga nagpapatay sa iyang bana. Wa gyud kay katungod nga musulti niya ana Riming. Nga naman, Tiger? Oh, Tiger. sorry, Tiger. Ganyan, Jer. Nga naman, Tiger. Nga naman, Jer. bingan Ay, na nga igsuhon man na ako siya. Okay lang, Jer. Ay, doble. Okay ra na kung doon na kay ligong ebidensya sa imong mga pasangil ni Dindo. Pero kung nagbase lang ka sa mga karaang istorya, wa gyud tay katungod nga imong tudloan si Mirasol sa iyang mga desisyon. Kay nga no, Tay. Nay, kamo. Wa ba gyud mo makasiguro nga si Dindo mo ay naghimo sa krimen? Husto na. Husto na ta ni anak Riming. Sige. Wa tay angay, wa na tay paingnan ni anang istorya. Ay na dinano ta magsigisgot ana. Sige. Magtutuyok lang atong istorya kon ipamugos gyud nga motuo mi sa imong mga pagduda. Aw. Ilong da dyan, Nay. ikaw ron. Bitaw. Huwag ko mamugos ninyo ba? Basta, ang ako lang. Nakapahungaw ra ko sa akong gibati. Og dili gyud ni mausab ang akong dakong pagtuo nga si Dindo gyud maoy responsable sa kamatayon ni Arturo kanhi. Hilaw na Riming! Ay mo kabala ka na, Tay. Ningka, day. Ay mo kabala ka. Kay sugod ka ron. Di gyud ko magisgot pa ninyo bahin, ana.
Abi ni mo, Pao, tagsar kay ko makauyon og tao. Oo, sa tinuod lang, sa una palang tanaw na ko nimo. Gaan kayo ang akong pagbate diyan nimo. Salamat kayo din. Nalipay kayo ko nga misalig dayon kanako bangag sa ilong. Doon na lang ko yung nahinumduman sa imong kinaiya. Ha? Oo, unsa man din. Doon ako'y suod kayo nga higala ganianto. Ginganlan og si Arturo. Arturo? Arturo? Kay nga naman dahil si Arturo din. Kuan. Daghan kayo mo og similarity sa inyong kinaiya. Bangag sa ilong. Mao ba? Oo. Sa expression. Sa tingog. O sa kinaiya gyud. Ang nakalahi lang gyud ninyo ang inyong naong. Kaya nga naman dito si Arturo din. Kinsa man dahil gwapo na mong duha karon. Ako kanang musulti gyud ko sa tinuod nga mas gwapo gyud to ang akong amigo. Bangag sa ilong. Mao ba? Ako day. Gwapo sad ko. O guway manaway. Bangag sa ilong. Hinaway ba ng animal ko? Ay lagkalain ha. Ay, hitsuraan gito si Arturo kaniadto. Tiso yun. Pero ikaw, Unsam ko, sir? mura kag lubot sa kaldero. Bangag sa ilong. Kipalagot sa kong may nitawhanay. Itagak kong kaniro sa kinan. Pero bitaw, kumidyara ng ako, Pao. Pero, dang tinoon. Kuy, kisamutan pagyod. Bangag sa ilong. Pero, Pao, sabi mo, gimingaw na kay ko sa akong amigo. Asa man dahi karon si Arturo din. Dugay na siyang patay. Tulo na katuig ang milabay. Kisa man dahi nagpapatay niya, sir. Ha? Yun na. Wa man ko'y gisulti nga gipapatay siya. Nganong nangutana magkana? Kuan, nakahinomdo man ko anang pangan nga Arturo din, di ba si Arturo Pawikan ang buti mong ipasabot? Siya gyud. Mao na siya. Bangag sa ilong. Nabaniog man kayo na siya sa una, sir, nga gipapatay kuno na siya. Ay, ayaw pagtuo ato mga balita. Oy. Unsam gid tinuod nga sugilanon sa iyang kamatayon din. Wa ba day nagpasugo nga tao aron ipapatay kato siya bangag sa ilong? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!